Mga kabangag, mayong buntag sa inyong nga tanan. Aniya na sa si kabangag nagsamok-samok sa inyong atuwangan. Sa bangag kanabuhi, sa bangag kapauli. Mga kabangag, niya karon naning kamot si kabangag sa matag adlaw aron na ay mapupo sa matag adlaw sa panginabuhi aron maka-survive ta sa atong pakigbisog na yung kalibutana sa kalisod, mga kabangag. Ani ako karon sa akong area, mga kabangag. Usa mga kabangag, padayon lang kita sa atong pakigbisog ning kalibutana, mga kabangag. Maning kamot aron mabuhi, mga kabangag. Kay di ka maning kamot, mga kabangag, ang imong bangag dili masudlan. Ug di masudlan ang imong bangag, mao na hinungdan gutomon ang imong bangag. Ug sa gutom, mga kabangag, magkakuso og sakit mo nang di nakakasurvive dinhi sa kalibutan. Kay sige nakapasmuhan, mga kabangag, mo na maning kamot ta, mga kabangag, parang di ta mapasmo sa pigigbisog dining kalibutan, mga kabangag. Ayan, mga kabangag, daghang salamat sa inyo. Mga kabangag, mayong buntag sa inyong nga tanan. Aniya na sa si kabangag nagsamok-samok sa inyong atuwangan. Sa bangag kanabuhi, sa bangag kapauli. Mga kabangag, niya karon naning kamot si kabangag sa matag adlaw aron na ay mapupo sa matag adlaw sa panginabuhi aron maka-survive ta sa atong pakigbisog na yung kalibutana sa kalisod, mga kabangag. Ani ako karon sa akong area, mga kabangag. Usa mga kabangag, padayon lang kita sa atong pakigbisog ning kalibutana, mga kabangag.